Hello guys, unsay bago karon? Kauban ta sa kalipay ug inusara. Gikan sa mga ideya hangtod sa kaling-awanan. Hinggamay nga mga bituon kita mo danag. Hey, hello guys, sa mubolang kaayo. Sa mga shorts ug clips, paglaw mo pangandoy gamay. Gikan sa tips hangtod sa mga butang nga gipanamkon. Paghimo pagbuhat mga hunahuna ipadayon. Sa usa ka dunggo ug tap, mga sugilanon mo tohonan. Mga katingadan sa kinabuhi, mga pagpaning kamot nga mabaskog. Apil sa kasikas, tanang tao mahimong bida. Sa kalibutan na ito, himpit kaayo, padulong sa layo. Hey, hello guys, sa mubolang kaayo. Sa mga shorts ug clips, paglaw mo pangandoy gamay. Gikan sa tips hangtod sa mga butang nga gipanamkon. Paghimo pagbuhat mga nga hunahuna ipadayon. Sa matag tingog adunay sugilanon nga isulti. Sa matag pahiyom adunay talagsaon nga gahom. Tungan tatanan atong mga tingog kusog. Sa kalibutan nga luas, kita magpatigbabaw. Hello guys, atong ipadayon ang kasikas. Sa kalibutan sa mga